amiga ug mga amigo, ania kita karon maghubad sa buwan sa natawhan sa November. November 21. Kung ikaw nataw sa November 21, maayo ka magduki-duki. Ug dili ka magpadaog-daog. Dili sad ka magpalupig. Ug ikaw dili sad ka mutuman og saad. Pero ug ikaw nay ikasabot, unya dili ka tumanan. Perti sad nimong makayaw-yaw. Ug ikaw dili ka gusto nga yaw-yawan ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug ikaw supakon dako gyud intawng samok. Ug ikaw naa sa imuhang pagkaluoran, nya dali ra sad ka maulian. Nya ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka sa imong isig ka tawo, ilabi na sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Unya ikaw taas kag pagsalig sa imuhang kaugalingon. Ug ang imong plano nga makahuman ka sa imuhang pagtuon kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan. Ug gusto nimo nga ug mahuman ka adto ka manarbaho sa gawas sa nasod kay gusto man ka nga makatigom kay imo mang paeskwelahon ang imuhang mga igsuon. Ug ikaw naasay plano nimo nga mopalit ka og yuta kay imong tukuran og balay. Ug nagplano sad ka nga magnegosyo ka. Samtang nagtrabaho ka, naay negosyo sa inyong balay aron naasay kapaninguhaan sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Unya ikaw nagplano jud ka nga makapalit ka og sakyanan ug uban pa. Og pagampo lang sad kay aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Ug ang imong plano nga og mahuman na nimo ang imong mga igsuon pagpaeskwela, magminyo ka. Pero mangita jud kag asawa or bana nga naay trabaho kay ikaw dili ka gusto nga magtrabaho ka nga ang imuha pong partner sa kinabuhi walay trabaho. Gusto jud nimo nga ang imuhang partner naay trabaho. Ug pagampo lang sad aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi, mao nay hubad sa imong natawhan November 21. November 22. Kung ikaw nataw sa November 22, maayo ka mopahiluna sa imuhang kwarta. Ug ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. O mapinanggaon sad ka nga pagkaanak. Ug ikaw emosyonal sad ka nga pagkatawo. Dali ra sad ka mahiubos. Ug ang imong plano nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug ang imong plano nga makahuman ka sa imuhang pagtuon kay aron adto ka manarbaho sa gawas sa nasod kay aron ka makatigom kay gusto man sad nimo nga imong paeskwelahon ang imuhang mga igsuon. Ug naa sad kay plano nga mopalit ka og yuta kay imuhang balayan. Ug ikaw luoran sad ka nga pagkatawo nya magdumot sad ka, madinumtanon sad ka. Ug ikaw ang imong plano nga sa di pa ka magminyo makabalay na ka kay dili man ka gusto nga og maminyo ka mangipon ka. Muna ikaw sa dili sad ka gusto magminyo og walay trabaho, gusto jud ka magminyo nga naay trabaho kay dili sad ka gusto nga magkalisod-lisod. Ug pagampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi.
aron sad ka makakita kag bana nga buutan, asawa nga buutan, mao nay hubad sa imong natawhan November 22. November 23. Kung ikaw nataw sa November 23, madiskarte ka nga pagkatao. Ug mangita jud kag paagi nga makakita ka og kwarta. Ug ikaw pilian sad kag mga tao. Dili ka gusto nga makaamiga og makaamigo ka og lainon kana nga jung mga tarong. Ug ikaw luoran sad ka nga pagkatao. Unya sa puton dili magtingog-tingog. Ug ang imong plano nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela. Kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug ikaw gusto ka nga manarbaho sa gawas sa nasud aron makatigom. Kay ang imong plano nga mo paeskwela ka sa imuhang mga igsuon aron sad malipay ang imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug ang imong plano nga mopalit ka og yuta kay imong balayan. Ug ikaw gusto sad ka magnegosyo kay aron ug wala kay larga dili ka magutman kay hilig man ka og mga kaon-kaon. Unya pangandam sad na sa imuhang kaugalingon. Ug ikaw madinumtanon sad ka nga pagkatao. Unya naapoy imuhang pagkasilosa or siloso. Ug sa trabaho kugihan ka dihang dapita. Ug sa negosyo daghan sang mangutang nimo nga dili mamayad. O pagampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imong mga plano sa kinabuhi. Kay ikaw ra ba sad dili gusto maminyo og walay trabaho. Unya gusto ra ba jud ka nga maminyo ka nga naay trabaho. Unya ug mahigugma ka mawala sad ang imong mga plano. Mao nay hubad sa imong natawhan November 23. November 24. Kung ikaw nataw sa November 24, maikugon ka nga pagkatao. Ug ikaw matinabangon sad ka nga pagkaanak. Ug ikaw naa sa imuhang pagkamadinumtanon. Unya ikaw naa sa imuhang pagkamatinumanon. Unya ikaw masinahon sad ka nga pagkatao. Unya bahin sa trabaho kasaligan jud ka sa imong boss, imong amo. Ug naay mga promosyon, ikaw ang mag-una kay maayo man sad ka sa trabaho. Dili ka maghinan-aw sa mga trabahoon, mutabang jud ka. Unya ikaw maikugon ka nga pagkatao mao nang mulihok jud ka bisag kapoy ang imuhang lawas. Unya ikaw luoran sad ka nga pagkatao. Dali ra ka mangluod ug makadungog kag mga istorya-istorya. Unya naa sa imuhang pagkamadinumtanon ug daghan sang masina diha kanimo. Ug ang imong plano nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela kay aron makatabang ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Kay ang imong plano
nga adto ka manarbaho sa gawas sa nasod kay aron makapaeskwela ka sa imuhang mga igsuon. Ug ang imong plano nga mupalit ka og yuta aron imong tukuran og balay. Kay aron sad makatilaw ang imuhang mga ginikanan og mga igsuon. Ug bahin sa negosyo, maayo sad ka dihang dapita, hapsay ra ang dagan sa imuhang paningabuhi. Ug ikaw nagplano nga ug maminyo ka, magbalay ka daan, una ka magminyo. Unya nasa po imuhang plano nga dili ka magminyo kung ang imuhang partner sa kinabuhi walay trabaho. Ug pag-ampo lang sad sa Ginoo kay aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Unya ikaw naapoy imong pagkasilusa or siluso. Pag-ampo lang jud sa Ginoo aron makakita og bana nga buutan, asawa nga buutan. Maunay hubad sa imong natawhan November 24. November 25. Kung ikaw nataw sa November 25, ikaw ang hari sa pamilya. Ikaw agdon sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ug ang imong plano nga makahuman jud ka sa imuhang pag-eskwela kay aron makatabang ka sa imuhang mga ginikanan kay ikaw ra ba ang breadwinner. Ug ang imong mga igsuon usab. Ug ikaw taas ug pagsalig sa imuhang kaugalingon. Ug taas ug plano sa imong kinabuhi. Ug ikaw naningkamot jud ka nga muuswag ka ug madiskarte sad ka sa imuhang pagkatawo. Ug ang imong plano nga adto ka manarbaho sa gawas sa nasod kay aron makatigom kay ang imuhang plano nga imong paeskwelahon ang imuhang mga igsuon kay gusto man sad nimo nga ma-professional mong tanan. Ug ang imong plano nga mupalit sad ka og yuta kay imong balayan. Ug nagplano ka nga mupalit sad kag mga sakyanan. Ug ikaw naa say imuhang pagka madinumtanon nga pagkatawo. Ug ikaw luoran pero dali ra ka maulian. Ug ikaw sa negosyo hapsay ra ang dagan sa imuhang paningabuhi. Ug ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Unya daghan sang mga tawo nga malipay nimo kay makakaon man sa imuhang grasya kay ikaw manggihatagon man jud ka bisag gamay basta makahatag. Ug ang imuhang plano nga magtukod ka og tindahan sa imuhang balay kay aron naa say paningabuhian sa imuhang mga ginikanan. Ug ikaw nagplano nga magminyo ka, dili jud ka magminyo og walay trabaho kay ikaw pilian sad ka nga pagkatawo. Ug pag-ampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Maunay hubad sa imong natawhan November 25. Ug daghang salamat kaninyong tanan sa inyong pagpaminaw sa ako ang hubad sa natawhan ug hubad sa damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, comments, subscribe sa ako ang channel. God bless.